Diretso dayon sa opisina sa Comelec 3rd District sa Davao City si Congressman Isidro Ungab aron mag-file sa iyang Certificate of Candidacy alang sa 2025 midterm elections. Magpapili pag-usab isip representante si Ungab obo sa partidong hugpong sa taong lungsod. Kung mapili pag-usab, kinina ang ikaunom nga termino ni Ungab. On the part of my district, more or less human-human na nako ang tanan infrastruktura, no? When I say road network, really lang ang main road networks, sumpay-sumpay pag yun nako ang mga karsada. Gawan niyan, we have provided school buildings, which is very important. We have provided the teachers' manpower. We have provided also the barangay halls, covered courts, electricity, energization of several barangays, water system. So more or less, na-kompleto na. So finishing touches and additional maintenance. So pag-abot dito sa Kongreso, I go with my party, upong sa taong lungsod. So we are identified with former President Duterte and identified also with Vice President Sara Duterte. Wala mahadlok si Ungab kung adunay moatbang kaniya, hilabi na kung manok sa administrasyon. Alang niya, normal kini nga proseso. And ang final decision mo na ang katawhan. Ang agi naman po ko hingdagan pang kita'y administrasyon, hingdagan po ko na kami ang oposisyon, karon balik na po ni oposisyon. So, it's normal. The final decision is, of course, the people, they will decide kung ang ay babutuhan o dili ang kandidato. Nag-file na sab sa iyang kandidatura si Davao City 1st District Councilor Nilo Small Abiliera Jr. isip pre-electionist councilor. Kanihugpong sa taong lungsod party member si Abiliera apan naa na kini karon sa Partido Federal ng Pilipinas ni President Ferdinand Marcos Jr. Wala man tagikuha dito. Muragi gisipa man yata ko nila dito. Before na ako pagdagan, official ang sa balutan ako was hugpong gihapon. But kabalo naman mo sa rito po, that was the last time, no? Hindi lang natutusbon. Kani karon, wala man ko apil sa linyada sa hugpong, then I'm running under PFP. Gipakita sab ni Abiliera ang iyang Certificate of Nomination and Acceptance gikan sa partidong PFP. Kuyog ni Abiliera sa Comelec ang iyang pamilya, inahan ug amahan nga si kanhi City Councilor Nilo Abiliera Sr. As of 12 noon, October 4, 2024, si Abiliera ang ikapitong aspirant pagkakonsihal na nag-file og COC, 5 sa 1st District, usa-usa sa 2nd ug 3rd District sa Davao City.